buntag mga sir, mga ma'am, karon na mag-ilis ta og primary clutch sa auto. Ang problema niya, problema pag ang clutch sa inyong car ay us-us na kaayo, labi na og traffic, di na masunod ang clutch. So, internal leak, muna siya nga lisa to na siya og clutch master assembly. So, i-ano na, tangtangon na to. Okay, gagawin ang clutch master. Okay. Iwanan sa nito kay piki kayo. Okay, kanang gawanan. Yeah. Dili. Ang tanong na to ang linya sa hose. Dito gamitan to og long nose. Tangtang na. Ito ng hose. Tangtang. Hindi na to G's ang linya. Siman. Ito. Patay ko na siya. Ano sa di? So, na mo-catch mo. Sinawa sa ibang. Pag-ato ng action. Ha? Dik. Isa man. Sakit. Tapos. Yapi. Try natin yung bracket. Bigas na po. Okay. Tentang na. Okay. Oh. Bangga din ka daw? Ito na ni tao din bago.
Okay, fittings. Brake fluid. Okay. Kaod sa ay taon ang pin. Sushi. Bahag dalbe. Bomba de. Bomba dong be. Okay. Hirmigaw. Bumbagaw. Hirmigaw. Bumba. Karon ga bleeding mata para makuha ang hangin sa linya. Perme. Bomba. Perme. Bomba. Bomba. Perme. Bomba. Oh, maya. Taas na kao.
Okay na. Mana.